Hi guys, iya lang among trabaho ani guys. Muna mong trabaho diri sa probinsya. Ano kay kami diri sa matihan dito sa Iya iya mi sa trabaho. Iya lang po. Guys, Nag-umay. pobre rin taon ta nalata diri sa probinsya. Makita tayo mananong para makaon ta dai. Igo. Awas din ba inigabay ba? Igo yung okay. Apil food.